Children of God, mga anak sa Diyos. Si Saint Ezekiel Moreno mo'y atong gisaulog karong August 19. Dili lang nato siya hinumduman isip usa ka santos nga gikan sa Spain, kundili isip usa ka misyonero usab nga nahimong suod kaayo sa kasaysayan sa Pilipinas. Miabot siya sa Manila niadtong 1870 ug nagpuyo sa Recollect Formation House sa Intramuros. Human siya maordinahan nga pari niadtong 1871. Gipadala siya sa iyang unang misyon didto sa Calapan, Mindoro. Din iyang nakatunan ug napalambo ang paggamit sa pinulungan nga Tagalog. Ug human sa iyang misyon sa Mindoro, gipadala siya sa Palawan isip missionary ug chaplain sa bagong penal colony sa Puerto Princesa ug nahilambigit siya sa pagsugod sa misyon didto. Apan ang iyang serbisyo sa Pilipinas dili lamang kutob sa Mindoro o sa Palawan, kay nagserbisyo usab siya sa mga dapit sama sa Las Piñas, sa Santo Tomas, sa Batangas, sa Imos, sa Bacoor o sa Santa Cruz sa Manila. Sa Las Piñas, mitunga ang iyang pagkaamahanon nga puno sa kaluoy panahon sa epidemya, hulaw ug sunog. Diin mitabang siya sa mga masakiton ug kabos, pinaagi sa paghatag og pagkaon, sinina og financial nga tabang. Tungod sa iyang pagkamatinud-anon sa misyon, bisan ang mga tao sa pipila ka parokya nangayo nga dili na intawon sa ibalhin. Tungod kay gusto nila nga magpabilin siya kanila. Apan sa kaulahian, gipadala si Saint Ezekiel Moreno ngadto sa Colombia. Diin didto nahimo siyang obispo og nagpadayon sa iyang misyon sa pag-alagad sa katawhan. Karong tuiga, adunay usa ka makapahinumdom nga koneksyon sa iyang unang misyon dinhi sa Pilipinas. Kay karong tuiga, ang Apostolic Vicariate of Calapan nga kaniadto naglangkob sa Oriental Mindoro, gipataas na ngadto sa Diocese of Calapan uban kang Bishop Moises Cuevas isip una nga obispo. Busa ang istorya ni Saint Ezekiel Moreno sa Pilipinas dili lamang usa ka pahinumdom sa unsay nangagi, kay ang lugar di nagsugod ang iyang pastoral ministry karon mismo adunay bag-ong chapter isip usa ka diocese. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa usa ka tag-iya sa ubasan nga nangita og mga mamumuo sa lain-laing oras sa adlaw. Ang uban misugod sa iyo sa buntag, ang uban alas 9, ang uban udto, ang uban alas 3 o adunay mga gitawag pagani sa hapit na matapos ang adlaw. Apan sa pag-abot sa panahon sa bayad, ang tanan nakadawat sa sama nga suhol. Dinha dayon mitunga ang reklamo, dili patas. Og tingali mausab ka na ang atong unang reaksyon. Unsa may makuto nato karong adlaw? Unang punto, ang grasya dili sweldo nga atong maangkon. Ang mga mamumuo nga nagsugod sa iyo sa buntag, adunay rason nga mubati og kapungot. Nagtrabaho manggod sila tibok adlaw, samtang uban miabot hapit na mahuman ang trabaho. Apan pareho silang gibayran. Kung ordinaryong negosyo ang atong hisgutan, natural nga mangutana ta bahin sa fairness. Apan ang ebanghelyo, dili ni siya ordinaryo nga kanang payroll system. Ang gingharian sa Dios dili kumpanya nga ang grasya i-calculate pinaagi sa oras nga atong natambungan diya sa simbahan o atong mga oras nga nagahin diya sa mga pag-ampo. Sigun pa sa amo ngadto sa mga nagreklamo, are you envious because I am generous? Matthew 20:15. Sa binisaya nga hubad, nasina ba ikaw tungod kay manggihatagon ako? Kini ang pangutana sa tag-iya sa ubasan ngadto sa mga nagreklamo. Wala niya giingon nga dili sila angay bayran. Gibayran niya sila sumala sa iyang gisaad. Ang iyang generosity, dili injustice ngadto sa uban.
Mausab kini ang mahimong problema nato sa atong spiritual nga kinabuhi. Usahay atong huna-hunaon nga tungod kay dugay na ta nagsimba, dugay na ta nag-alagad, dugay na ta nga nagampo, dugay na ta nga naghatag sa mga proyekto sa simbahan, o dugay na ta nga nagtrabaho alang sa simbahan. Pamati nato nga daghan kay ta og points atubangan sa Dios. Sayop ni nga panghuna-huna. Ang grasya dili competition, dili pod computation. Ang problema dili nga sobra ka magyatagon ang Dios. Ang problema mao nga usahay gusto nato nga limitahan ang generosity sa Dios aron musunod siya sa atong kaugalingon nga computation. Si Saint Ezekiel Moreno mismo nahimong ehemplo niini. Wala siya maghuna-huna kung pila ka tuig pa ang iyang gikinahanglan nga magserbisyo sa usa ka lugar aron mahimong worth it ang iyang vocation. Nagserbisyo siya, diin siya gipadala. Ang grasya dili sweldo nga atong maangkon. Ikaduhang punto, dili paulahi ang pagtubag sa tawag sa Dios. Makapainteres kayo nga ang uban nga mga mamumuo sa ebanghelyo wala tawga sa iyo sa buntag. Adunay niabot sa 3rd hour, sa 6th hour, sa 9th hour, o bisan sa kanang hapit na mahuman yun ang adlaw. Ang tag-iya sa basan wala mingon nga, late naman mo kayo, ayaw na lang mo trabaho. Gipangita gihapon niya ang mga tao nga wala pa makatrabaho. Kini usa ka powerful image sa pultahan sa grasya nga kanunay abri. Dili kini pag-awhag nga mahimong tapulan na lang ta o maghulat na lang pud tas last minute. Hinuon kini pahinumdom nga ang Dios dili sama sa tao nga dali mo label sa usa ka taong isip kanang late na kakaayo. Pila ka tao ang naguna-huna nga ulahi na kaayo sila sa pagbalik sa Dios. Adunay uban nga moingon, dugay na ko wa nagsimba so inani na lang yun ko. Adunay uban moingon sad nga, daghan na kay kog sala, inani na lang yun ko. Adunay uban nga nagtuo nga ang ilang kinabuhi guba na kayo ug wala na gyud mahimo, beyond repair na sila. Apan ang ebanghelyo karong adlaw nag-ingon, aduna pa kay panahon, naa pa kay laing higayon. Bisan ang imong last 2 minutes mahimong panahon nga tawgon gihapon kas Ginoo. Ang calling sa Dios usahay dili mahitabo sumala sa atong timetable. Apan kun moingon kita og yes, mahimo kining gamiton bisan ang nahibilin nga panahon alang sa dakong kaayuhan. Dili paulahi ang pagtubag sa tawag sa Dios. Story time. Nay usa ka makapahinam nga istorya sa ebanghelyo nga nagpakita kung kinsa ang daw kawatan, no? Quote unquote nga nakakuha sa paraiso sa katapusang gutlo. Sa Kalbaryo, dunay duha ka kriminal nga gilansang uban kang Hesus ug usa kanila midawat sa iyang sayop ug midangop kang Kristo. Wala siya makabuhat og daghang religious accomplishments. Wala gani po siya nakabiyahe isip missionary. Wala siya nakahatag po og dagkong halad. Ang iyang nahimo mo ang pag-ilak ang Hesus og pagpangayo og kaluoy. Sigon pa niya, Lord, remember me when you come into your kingdom. Luke 23:42. Sa binisaya pangahubad, Ginoo, hinumdumi ako kon maghari ka na. O gitubag siya ni Jesus, today you will be with me in paradise. Luke 23:43. Sa binisaya nga hubad, karong adlaw mahiuban ka kanako sa paraiso. Wala kita sa ebanghelyo hatagi sa iyang ngalan, mao nga gitawag lamang siya sa tradisyon nga good thief o Dismas. Daw nakawat niya ang paraiso sa katapusang gutlo. Gidawat niya ang libre nga gasas kaluoy sa Dios. Mao ni ang importante nga minsay sa sambingay karong adlaw. Dili kita makapugos sa Dios nga mahimong manggihatagon pinaagi sa atong merits
ug wala usab kita katungod sa pagsira sa pultahan sa grasya alang sa tao nga bag-o pa lang mibalik sa Dios. Children of God, mga anak sa Dios, don't compare your graces sa uban. Ayaw ikumpara ang inyong grasya nga nadawat sa grasya sa uban. Ayaw kamo kasuko kung ang Dios nahimong mas manghiyatagon ngadto sa mga tao nga inyong gihuna-huna nga dili angay. Hinumdumi nga kamo usab nakadawat og daghang mga buta nga wala ninyo maangkon pinaagi lamang sa inyong kaugalingon nga paningkamot. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.